Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa din na kaadlawng igpapahulay, nagtudlo si Jesus dito sa usa sa mga sinagoga. Dito may babae nga giwaan ug tungod ini nasakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya ug dili na makatuyhan. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, ningon siya sa babae, Naayo na ikaw sa imong sakit. Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babae, ug diha-diha nakatuyhan siya ug gidaig niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay. Ug miingon siya sa mga tao, may unong kaadlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni andang mga adlaw kung gusto kamong mamaayo apan dili sa adlawng igpapahulay. Mitubag ang Ginoo kaniya, mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa adlawng igpapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon may kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tanang gisulti niya og sa tuwag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kabulungan nga mga buhat ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag, mga igsoon, bag-o pa lang yun nato ang Ebanghelyo karong adlaw. Bag-o pa lang nabati nato ang Ebanghelyo karong adlaw, Oktubre 24, 2022, adlawng Lunes. Kay kagahapon adlaw, adlawng Domingo, ang tao gituduan usaw pag-ampo nga di ko magsalig Ginoo. Unya pag ang tao nisalig naman siya kaglingon, nisalig wa na magsalig sa Ginoo. Ang tao gituduan pag-ampo kagahapon nya hangtod karon magsigib unsa man mo kumpara. Ang tao nga gitawag og mo compare sa iyang kaugalingon sa uban, magsalig sa kaugalingon wa na mo salig sa Ginoo, sige pangumpara sa uban nga ako maayo buotan maluluyon di ko sama sa uban nga uban nga kanang mo kumpara na ba? Ako magyatagon niya mo magbuas ako kaduha sa kaymana, muhatag ko, maluyon, apan kutob sa sulti. Apan ang usa dito nagpamukpok ito pag-apo nga makasaman kobrador sa buhis sa ato pa BIR member. Ang tao kurap, siya pagkakurap, apan nagbasol na ginulsol, siya pagkakurap. Apan ang tao kasi pangumparar, niya gusto taygon, kutob sa sulti ako di pasas uban, o kumparar ba? Magsalig sa kuliba. Apan ang tao nga misalig sa kabubuton sa Dios, niingon nga Ginoo ko, Diyos ko, salamat sa imong kaluoy. Ako makasasala, nagpamukpok sa dughan. Nga naman, naghinulsol, ni balik sa Ginoo. Muna nga mong adlaw, usa ka parisiyo nga, sige sulti, si panudlo, si tambag, apan di buwan, apan ang tao nagbasol, kubrador, kurap, nga pagkatao nagbasol, hinulsol. Muna ang mga tao kapong adlaw, ang mga tao makasasala, nagpag-o, naghinulsol. Muna unang pagbasa karon nga kung ikaw nagbasol, naghinulsol sa imong nga sala, ayaw pagkumparar sa uban. Ang imong kagulingong sala, isulti ngadto sa Ginoo. Isulti sa niya ang imong isig ingon isig tao, magkaroy anay kamo maghigugmaay, maghinatagay, magkaroy anay, unya mo liwat kamo sa Ginoo, di nagpakamatay ang Ginoo gumikan sa gugma kanimo tao. Ang imong pagkamatay ang salat nimo nga nabalik-balik, ang imong pagkadautan gipakamatay sa Ginoo, ang imong tunglo unya gidpunto pagyud sa Ginoo, ang kamatayon ug ang tag-iyas kamatayon sa kalibutan nga mao si Lucifer, ang panuway, ang yawa, ang tiguba sa kinabuhi sa tao. Nga ikaw ta mo liwat sa Ginoo. Sa unang pagbasa ikaw tao magkaroy anay kay muliwat ka gyud sa Ginoo. Kay nagpakamatay man, unya nagpanhaw, unya muliwat ka. Kay sa minuwat ang nabihag sa Ginoo, ang niliwat sa Ginoo.
Apan ang nabilin, may pagkaliwat sa mga demonyo. Tarang may musulti, may mutundo, may mutambag apan dili magpasulti, dili magpatundo ang nabilin. Apan nakakita sa nakabati sa pulong sa Dios, nagbuhat gayon sa maayo. Kaya ginubuutan maayo, the true, the good, and the beautiful creation. Maayo nya tinuod og mga matahom nga binuhatan sa Ginoo, labaw sa tanan. Nga muliwat ka Ginoo nga nagbuhat kanimo. Unsa may tubag sa tao nga naminaw, nagtan-aw, aron muliwat kayo ang tao sa Ginoo nga naghimo kaniya muliwat ba? Mupariha. Og sultihan, binuhatan, muliwat maayo ba? Ang tao naminaw, pagpuyo kamo, ingog Dios, ingon nga kamo mga minahal ni anang Dios. Kamong mga anak, minahal sa Dios. Pagpuyo kamo, ingog Dios. Pagpuyo ba, ingog Dios. Muliwat. Pagpuyo, ingog Dios, nga muliwat. Kaya giangkon mata sa Dios, nga mga anak sa Dios. Gumikan ni Kristo Jesus, nga nagpakamatay. Nga si Kristo, wa maniglain ka na to. Giangkon taning masuod na higala. Suod ba, intimate friend. Eh, ang uban, mutawag, igsuod. Munang, masuod ka gani, masuod, ma-intimate gani. Magsuod, igsuod ka na yun. Hindi mo nang ang Ginoo, mutawag ka ni mong anak sa Dios, kay igsuon ka man ni Kristo, ang nagpakamatay gumikan sa gugma sa iyang gipuy-an. Nya may namuliwat, ang pulong sa Dios, misulti nga, muliwat ka gyud o Ginoo. Nya kay ko giangkon nga anak sa Dios. Muingon ka Ginoo binuhatan, sultian. Mulakaw ka, dunay Ginoo. Ayo pag liwat sa kalibutan, kay naa kanimo. Espiritu sa kaayo man, gihimo ka gumikan sa kaayo sa Ginoo. Ano kay espiritu, ano kay kalag? Ang lawas nimo, para sa kalibutan, madugta, mabaho, madunot. Apan kung binutan ka, mabaho, madunot, ang kalag nga mapiktado sa lawas. Masangit gyud gumikan kay ang tao ni kalibutan nagpakasalanan, mag-antos. Una ang pulong sa Dios karon ebanghelyo karon adlaw, kung manabati nimo ang gitudlo gisulti karon nga magpasayloay, maghigugmaay, magkalianay, maghinatagay, nya magmalumo kamo og kasing-kasing, muliwat kamo og Ginoo kay ano na kami gasa. Ano na kami kagawasan pagsabot? Ano kay gasa? Gasa sa kaalam, kay balo, disibit. Unya, ano na kay kagawasan? You are given the freedom of decision to choose. Unya, karong adlaw, ang Ginoo misulti kanimo. Apan, di ay usa ka simbahan, usa sa mga simbahan, nagtudlo ang Ginoo usa ka adlaw, ipapahulay. Ang Ginoo labaw sa tanan, nagtudlo. Ebanghelyo karong adlaw, nagtudlo, ikaw tao gitudloan sa pagkatarong. Ano yung tradisyon sa mga sayop, mga binuhatan? Tradisyon ba? Di pasa-pasa sa mga sigaw, sa mga tiwang, alang sa mga maayo. Ngadto sa mga maayo, nakakita, nakabati. Ngadto sa maayo. Ano yung tradisyon sa mga sayop? Sayop pa ang gitudlo sa uban. Unsa may tradisyon sa uban? In fairness, sa nakakita, gitudluan ang uban, sama sa sinaguga, gitudluan ang mga tao, o hangtod mga opisyal, gitudluan, o mga mini, di maayo. Usa sa mga apan ang Ginoo mitudlo sa tinuod gayon. Apan gitudloan man sayop, muna ang tradisyon. Unsa may di pasa-pasa sa tradisyon nga sayop. Apan adunay tradisyon nga tinuod gayon, nga husto tinuod. Apan ang sipon sa man nga ang sayop nga tradisyon nga pasa-pasa nga ikaw di pa kaniguon kun adunay na matyan, di pa nabangon og di pa nabangon og kanang kun na matyan, balin-balin kag lain pinianan. Tinuang nga mini ba sayop nya kun ikaw kaslon kinahanglan mag-agi gyud, butangan gyud, magbuga sumay ang ulo, magtiayon. Sagrado man ang tao, gikan sa kasal gud. Ang kasal sagrado, kaminyoon, ang bunyag sagrado. Ang tao sagrado, muna ang tao nga ikaw sagrado ka man tao, sagrado ka man, gipialan ka og gasa, gipialan ka og kagawasan, gipalan ka og tanan, kay sagrado man. Usa sagrado, ang mga tao makasabot, nga huli ba? Huli, balaan, ang di makasabot og sagrado, magpadayon sa ilang nautan nga binuhatan, mini nga binuhatan. Dili sagrado. Kaya ang tao sagrado, yes, tudluan kayo ang sagrado sa matuod nga tinuod. Tudluan. Ang Ginoo nagtudlo ang tinuod, apan sayo pa ang gitudlo sa mga opisyal kay musukuhi man sila. Ang Ginoo miadto sa usa sa mga sinagoga, simbahanan nga gitudlo og sayop. Apan ang Ginoo nagkisulti, mitudlo og husto. Unsa may sayop? Nga ikaw sa adlaw ipapahulay, di ka mangayo. Sayop pa na, sa adlaw ipapahulay, ang tao bisag musimba, mukalawat tas kaulingon. Ayuhon ngayon, ayuhon ang tao sama sa pagtuo ni Abraham. Hugot nga pagtuo. Si Abraham, si Sarah, mo'y amahan sa likod nga pagtuo. Pagtuo ba? Gisgutan man na sa unang pagbasa sa Ebanghelyo. Sama ni Abraham, likod nga pagtuo. Kung ikaw tao nagsunod sa mga tradisyon ng karaan nga, dili, payuhon, adlaw, ipahon, adunay unom. Tinuo na, adunay pito ka adlaw, usa,
kaadlaw ipapahuli alang sa mga Kristiyanos, alang sa mga balaan, ikaw ituluan og maayo, nga ikaw magpuyo, makasabuta ba? Kaya doon kami gasa. Kuya, makawali ka og tinuod, makasulti ka, ay pagsunod sa mga bakak, nga di ka mga ayog, adlaw pa, di ka musimbag, adlaw Domingo, ang Ginoo naa sa tanang panahon na sa tanang gayon, musimba ka, muna imong pagtuo, likon nga pagtuo, musimba kayo kay sagrado man ang tao nga sagrado, musimba gayon, mukalawat gayon ang sagrado, balaan ba? Unya, tudluan, magpatudlo gayon, sagrado man, magpatamba gayon, magpatudlo gayon, magpasulti, magpatudlo ba? Kaya Ginoo mitudlo kanimo, misulti kanimo sa tinuod. Ayo pag sulod ka di ka maayog, di ka mangayog adlaw sa ato Domingo man. Kada adlaw padayon ba? Padayon pagpasa, padayon pag sulti, pagsangyaw, padayon pagpangayo, bisag ko sa adlaw. Adlaw Domingo, adlaw ipa, way pahuway man ni. Adlaw ipapahulay sa mga tao sa kalibutan. Ano na unang kaadlaw nga mga trabaho. Apan adlaw ipapahulay usa Domingo sa Kristiyano, apan alang sa uban nga nibalhin, wala mo balik, nagimog Sabado, Biyernes, kaya alang sa adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano, balaan, nya mutuog pangulos, mutuog pari, mutuog wali, mutuog pulong, nga ang tao mutuog sagrado, mutuog nga ang tao sagrado. Kuli ba? Di, ang sagrado nga tao dili muling-mulingan, dili pasakitan. Dili pasakitan ba? Sumpagod ko siyon, pasakitan ba? Bisag ko sa ituslok, apan ang Ginoo buutan man maayo, mutudlo og tao nga di gyud pasakitan ang tao, mahalon higog maon. Di gyud pasakitan ang tao, sultihan og maayo. Di pasakitan, usa sakit, daghang sakit kang gimo tao, sumpagay, pinusilay, nya patyo ang tao, buling-bulingan ang tao, nya kanang pasakitan ang tao, kanang patatuhan, tibok lawas, tato ka, musuon ka mas mga Amerikano, ayaw pagsuon. Ang Ginoo maoy sundoga, gituluan ka man, nga di ka pasakitan. Nya mahalon ka, higugmaon, magpasilon. Ang lawas di pasakitan, sultihan, tudluan. Apan ang kalibutan karon, kusog mo pasakit, manaway, muhimog mini, istoryahan. Kung di maayo, nya hukman ay sikataw. Kay giguba naman og panaway, apan ang nakakita, nakabati, nakadungog, magpatudlo gayon sa Ginoo. Unsa may tudlo sa Ginoo? Nga nakakita man Ginoo, naluoy man Ginoo sa mga tao, naluoy, apan dili kay kaluoy ang Ginoo kay misimba man. Nya naminaw man ang pulong, kinsa man dito sa ebanghelyo, ang ikaluoy sa Ginoo, ang tanan man apan misamot ang kaluoy sa Ginoo sa taong nabawog ang lawas. O sa ato pa na sakit og osteoporosis, nabuktot, nabawog ba? Maglakaw magtikubo na lang, nya mutubo ang unod, ang bukog sa liyo. May numnom ko sa bata pa ko si aning Merced, ang isuon sa asawas ko magwang. Pan wata may una ang tao nakasa, ang tao giguba lang pag ayaw sa mga demonyo Satanas. Giguba, gibuktot, gihiwi, ang uban mga gagmay-o, magbuktot, mula gipagyawaan, gumikan sa sala man na, bunga sa sala, nabuktot, di makatu, unya, naluoy man siya. Unya, miingon siya, ang tanang tao nakabati, ang buktot ba, nabawag lawas, di makatuyhan, o miingon ang Ginoo, mitulong Ginoo, nga naayo ka na sa imong sakit. Unya, kung naayo ka na hikapon, mao na gitawag og hikapon, pandungan, pwede pandungan sa o, hikapon sa abaga, sa lawas, sa dugan, buko-buko, kung asa imong hikapon, pandungan ka, o gipandungan sa tao ang masakiton, nga nabuktot, nabawg, o naayo ka na sa imong sakit. Gumikan sa kaluoy. O paghikap sa Ginoo, ang babay, nga giwaan, gumikan sa sala, nakatuyhan, nakatindog, o tarong, unsay gibuhat sa babay nakatindog, mituyhan, makalagaw, nagpasalamat, nagdayeg sa Ginoo. Nga pagkabuutan nimo, pagkaayo nimo, pagkamaluluyo nimo muna pagdayeg, o pagpasalamat Ginoo, ngayon ko kayo, pasalamati ang Ginoo. Kaya pagdayeg, pagpasalamat ka na. Dahil ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo sa talag. Amen. Himaya sa Amahan, himaya sa Anak, himaya sa Diyos Espiritu Santo. Diyos nga usa, hangtod sa kangturan, pinaagi sa pag-ampo sa mga Birhen Maria, ang hingpit nga magkasud o muda kanimo ngadto sa gingarihan sa langit. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.